birthday to you. Good evening everyone. So today nag-overnight panding sa Seaview. Dili na siya dapit sa Catmon, no? North part sa Cebu. So mo na siya very gabi na yung kaayo, pero nag-take video jud ko ani kay para memorable kayo ang birthday sa akong nephew kay kani magud siya nga time. Birthday yun siya sa ako ang nephew nga si Zildjian Jace, no? So gihatagan siya na mong bilin tagaan na mong time para mabanding na mo sa usa kay your family is very important kaya. So mo ni siya nagluto mi og inahinay ni kagabi na nagug mi nang abot ani alas 9 na sa gabi. So nagluto mig bangos, sinugba, then nagluto sa dog fried chicken o sinugba sad nga pork chop ni siya or isa ni siya lechon belly. Naglibog ako sa basta pagkaon na siya, no? So mo na siya mga kauban namo ang bana. So mga bata grabe ka-enjoy dahil nagdula silang balas pag abot. One eternity later. Good morning guys. So mo na siya ang view dito, no, sa Seaview Catmon. Gusto gitawag ko na siya Seaview kay dapin man siya sa dagat. So ninot kayo ang sunrise din ang mga kabatuan ni dako kayo siya og hawan guys. So kung naamoy time you can visit right there sa Seascape Beach. Naan siya makita sa right side part, no, sa north part of Cebu sa Catmon. So nag-tent mi ani jud kay very nice kayo ang view and overlooking kayo siya tanawon kay dapin kayo dagat din na ay mga bungtod-bungtod, no, sa kilid-kilid na ay mga lubi. So very refreshing, beautiful and relaxing jud kayo siya, no. Samot kay 2 hours later. so this time guys, no, luto na si tata ni pork belly, no, or lechon belly. So mo ni siya si tata ra mo gipaluto na ni kay mo man siya expert kayo magluto jud, no, very lami. So keep watching lang guys until the end kay para makita ninyo kung sa jud kayo ka nindot ang sea view diri sa Catmon. So mao ni gitabangan jud ni namo ni og kanang gapos kay tulong ni kabuok nga lechon pork belly, no. So mo nang uban kay mga bata naligo man yang pagkakuan ani mo na nahuman na, so ginahinay ni siya tujo kadto sa kuan kadyo. Diyan mo nagitabangan kay para dali maluto. Boy, mamaw tagdaw.
2 hours later. Sila ra po yung nag-design ani niya ako tig video ani no kay lisod man ning wa tay tig video. So para memorable sad kaayo amo sa pong gitik time jud pud ang kuan ani nga mag video no. So man ni siya nga kung pagumangkon turning 1 na ni siya pagka July 31 this year. So man ni among preparation para sa baby.